Pausami sa City ug misami sa Occidentalog sa tanang nagtanaw ka nato karong pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa UNC. Kumusta may adlaw? Dazil Humotikson kini ang Alzheimer's Today, Mayo 26 sa 2025. Sa ato ang mga headlines. Norman Stars mapasirabuhong misalmot sa 2025 palarong pambansa. Request sa usa ka anak nga wheelchair alang sa iyang amahan gihatagan og katumanan ni Mayor ND. PNP Media Relations Policy Orientation gipahigayon alang sa mas lig-on nga panag-alayon tali sa media o kapulisan. Usamis Filipino-Chinese Chamber of Commerce Incorporated may paabot sa ilang suporta sa Team Asenso human sa landslide victory niini sa eleksyon 2025. Usa ka mentally challenged nga babae gi-turn over sa CSWD Usamis ngadto sa MSWD Kulambugan. Bagong elevated water reservoir na pahimusla na sa barangay Gala, Kapitan Aldo Hisa, mga lumulupyo nagpasalamat. Driving violations nga angay likayan gipasabot ni LTO Usamis Head Navarro. Bulok-bulok spring water sa barangay Diguan himuon nga tourist attraction. Asenso Usamis Free Hospitalization Program padayong nagtubag sa medikal nga panginahanglan sa mga Usamisnon. Ani ang maritalye sa Alzheimer's Today. Norman Stars mapasigarbong ni Salmot sa 2025 palarong pambansa. Ani ang report. Mayo 24, 2025, puno sa garbo ug determinasyon nga misalmot ang delegasyon sa Northern Mindanao ang Norman Stars sa granding opening sa 2025 palarong pambansa nga gipahigayon sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium sa Lawag City, Ilocos Norte. Kapin sa 15,000 ka mga delegado sa 20 ka mga athletic associations, lakip ang 18 ka mga rehiyon sa nasud. Ang National Academy of Sports ug Philippine Overseas Schools ang misalmot sa usa ka semana gikan Mayo 24 hangtod Mayo 31 nga kasaulugan sa pagkaatleta panaghiusa og diwa sa kabataang Pilipino. Gipanguluhan ang delegasyon sa Norman Stars ni Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal ingon nga Honorary Chairman ug DepEd Regional Director Dr. Arturo B. Bayokot. Kauban sa okasyon nga mihatag suporta sa mga atleta sa rehiyon si Alzheimer's City Mayor-elect Attorney Sam Norman Fuentes. Kauban sa DepEd Secretary Sonny Angara, ang ilang presensya naghatag kadasig sa mga atleta samtang nangandam sa pagrepresentar sa Rion 10 uban ang paglaom o garbo. Formal nga gibuksan mismo ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang ika-65 nga palarong pambansa nga karon mibalik sa Ilocos Norte human sa kapin 5 ka dekada sukad kini gipahigayon sa probinsya kaniadtong 1968 sa panahon pa ni late President Ferdinand E. Marcos Sr. Ang tema karon tuiga nagkaisang kapuluan o United Archipelago. Ang tinuig nga National Scholastic Multisport Competition nagtumong sa panaghiusa sa mga isla sa nasud, pinaagi sa sports ug panaghiusa sa mga kabataang Pilipino. Usa ka adlaw una ang grand opening sa palaro Mayo 23, usa ka mainiton nga welcome reception ang gipahigayon alang sa Norman Stars sa Ilocos Norte College of Arts and Trades kun INCAT. Diin personal gayud nga bibisita si Governor Waminal aron ipakita ang iyang
ilang bugos nga suporta ug pagdasig sa mga atleta. Ang mabulukon nga kick-off event ay nagdasig sa espiritu sa panaghiusa, sportsmanship ug garbo taliwala sa mga delegado nga nagtimaan sa usa ka lig-on nga sinugdanan alang sa Normin Stars sa maong kompetisyon. Ang 2025 palarong pambansa naglangkob sa 24 ka mga regular sports sama sa athletics, basketball, volleyball, gymnastics, taekwondo ug swimming. Ipaila-ilaw sab ingon nga demonstration sports ang weightlifting samtang girls football, girls futsal gipahigayon isip exhibition events. Usa ka espesyal nga kategorya para sa mga atleta nga adunay kapansanan ang gi-highlight sa mga events sama sa para-athletics, para-swimming, bache o goalball nga nagtimaan og nagpalig-on sa usa ka inklusibong kompetisyon alang sa tanang kabatan-unan. Ang opisyal nga logo sa palaro karong tuiga nagpakita sa Inabel-inspired nga mga disenyo ug usa ka stylized image ni Teofilo L. Difunso, ang Ilocano Shark ug unang Pilipinong nakadaog og Olympic medal nga nataw sa Pidig, Ilocos Norte. Sa pagsalmot sa Normin Stars sa kompetisyon, ang kinatibuk-ang Northern Mindanao ang mihatag sa ilang suporta uban ang paglaom og garbo alang sa kalampusan ug uban sa bug-os nga suporta sa ilang mga lideres sa pagpanguna ni Governor Henry S. Waminal ug ligon nga diwa sa panaghiusa. Ang mga atleta sa Northern Mindanao andam sa paghimo sa ilang marka niining makasaysayanhon ug makadasig nga hugna sa palarong pambansa 2025. Siya request sa kaanak nga wheelchair alang sa iyang amahan, gihatagan og katumanan ni Mayor Indy. May report si Bernal Tixon. Gihatagan og katumanan sa Asinso Osamis Administration ubos sa pagpanguna ni Mayor Attorney Henry Endy Fuentes Waminal Jr. ang personal nga hangyo o request ni Heriberto Costanera Jr. alang sa usa ka wheelchair para sa iyang amahan nga si Tatay Heriberto S. Costanera Sr. 70 anyos, kanhi motor cab driver ug residente sa Barangay Aguada, Osamis City nga naglisod na sa paglakaw tungod sa iyang balatian. Adlang Huwebes, Mayo 22, 2025, opisyal kini nga gi-turnover pinaagi ni Executive Assistant to the Mayor for Barangay Affairs, John Docdor, isip representante ni Mayor Indy nga naghatag og dakong tabang sa pag-alima ug sa pagdala sa iyang amahan sa mga medikal nga pag-check up niini. Kahimtang karon, yang paglawas. Okay ra ang gikinahanglan na gyud niya kay wheelchair kay ang iyang tiil kanang naglisod siya lakaw. Ang wheelchair gamit kayo o kanang namilakaw or gusto siya diha magpahangin sa tawas. Okay. Ang pag-turnover sa maong wheelchair gihimo uban ang presensya ni Aguada punong Barangay Leo H. Pigalan og representante gikan sa Osamis City Health Office nga si Miss DC Maghanoy. Gibutyag ni Heriberto Jr. nga adunay build up of excess fluid o water retention sa mga tiil sa iyang amahan nga maoy hinungdan sa paghubag niini, rason nga dili na kini makalakaw-lakaw ug nagkinahanglan na usab og suporta bisan pa sa mga panahong gustuhon niining motindog. Makatindog siya agakon. Then then aya din lingkod. Dili gyud ingok asahon. At times alsahon, especially pagpahigda dire. Pagpaigda. Nag-water retention iyahan tiil kay dili siya maglakaw-lakaw. Ug dugang pa niini si Tatay Heriberto bulan sa Oktubre sa miaging tuig na admit sulod sa hapit usa ka bulan sa Tobias Feliciano Faith General Hospital tungod sa sepsis nga nakaapekto sa iyang tiil nga naghubag na pag-ayo. Ug gawas niini gitubag o gisalbar usab sa Team Asinso Osamis Administration ang katunga sa ilang hospital bill pinaagi sa Asinso Osamis Free Hospitalization Program nga mikabat sa kapin sa 250,000 pesos. Last year, October, na admit ni siya almost 1 month sa Faith Hospital. And then, tungod to ka nagsepsis na iyang tiil, kaning dako nag-ayo. Dayon. Still, magpasalamat gihapon mi sa Team Asenso kay katunga sa mo ang bill na kuan siya na salbar. Okay. Yes. Dako itong bila?
250. Niini dakong pamatod ang ipadayag ni Heriberto Jr. sa pagpangga ni Mayor Indy sa katawhan. Ilabi na kung unsa gayud kamang gihatagon ang kinatibuk-ang Asinso administration sa ilang pagpanerbisyo o pagpakabana sa mga katawhan. Nalangga kayo ni Mayor, so salamat kayo. Ikaw may gabuhat sa Little Sari. Yeah. So dito ba dayon ang imong hangyo sa Ang kanailahang giingon nga pinili, dili na siya tinuod. So, generous kayo ato ang Mayor Ganti Masenso. Ug ingon man nga aduna kitay ikatulong kongresista nga magrepresentar sa tingog sa matag Pilipino ngadto sa Kongreso nga mao si Mayor Attorney Indy Waminal. Gisugilin ni former City Councilor John Doctor na ang kadaugan sa Asinso Pinoy Party List nga nakakuha og lingkuranan sa 28th Congress usa ka kadaugan dili lamang alang sa partido apan ilabi na sa katawhan nga maoy dakong makabenepisyo niini og usa ka bunga sa panaghiusa sa tanan. Ang mga kandidato dili lang sila ang nagbadaogon, kita kay ang katawhan mo nagbadaogon kay milampos na sa to ang pagpaningkamot nga mabalik mapadayon ang ilahang pagserbisyo. Nga ikaduha, nakita nato unsa ka nindot ug unsa ka maayo ang resulta sa panaghiusa. Alang sa Osamis Today, ako si Bernald Texon. Salamat Bernal. PNP Media Relations Policy Orientation gipahigayon alang sa mas ligon nga panagalayon tali sa media ug kapulisan. Ania ang mga detalye. Sa pagpaligon sa panag-uban na itali sa Philippine National Police kon PNP o local media, ang Ozamis City Police Station kon OCPS nga pinanguluhan ni Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Harvey S. Abellanosa ni pahigayon og PNP Media Relations Policy Orientation adlong nga Biyernes, Mayo 23, 2025 sa Annex Building Ozamis City Hall nga nagtumong nga mapalambo ang malinaw nga relasyon ug koordinasyon tali sa kapulisan ug media. Mapaligon ang transparency, responsableng pag-report ug sa pagpahiuyon sa sumbanan sa pampublikong komunikasyon subay sa mithi sa PNP. Gipahigayon ang maong orientation uban ang partisipasyon sa mga media practitioners gikan sa telebisyon, radyo ug digital platforms sa dakbayan sa Ozamis, Tanggubog, lungsod sa Clarin, isip kabahin sa regional nga paningkamot sa pagpalambo sa ethical ug hapsay nga relasyon tali sa kapulisan ug media. Ang maong orientation ay naglangkob sa upat ka mga sessions nga nagtuki kabahin sa the media relations policy nga gipresentar ni Regional Public Information Officer Police Major Joan G. Navarro. Guidelines for ethical and accurate police news reporting ni GMA Regional TV News Producer James Paulo L. Yap ug understanding police SOPs in law enforcement operations ug cybercrime laws and media accountability nga gipatinaw ni Police Major Eurydice D. Revillas, Deputy Chief of Police sa Ozamis City Police Station. Sa iyang presentasyon, gituki ni Regional Public Information Officer Police Major Navarro ang revised policy sa pakigalayon sa media ubos sa PNP Memorandum Circular 2023-2025. Din iyang gipasabot nga kini naglatid sa magiya ug mga pamaagi sa paghatag kasayuran sa publiko ilabi na sa sektor sa media aron mahatag gayud ang insakto ug matuod nga impormasyon. Kini nga PNP Memorandum Circular, this is not for you, but this is for us. This is our guidelines. This is our policy on how we will give information ilabi na kaninyo. Though it is internal policy nga ma-discuss kaninyo kay kalabot man mo, you are our client, no? Sa paghatag og information para po that we will have a good working relationship nga masabtan nimo nganong naay limitation si ma'am dahil siya taman, so mo na nga atong katuyuan og atong mahatag pud ang insakto nga information, insakto tinuod nga information sa publiko.
Dugang pa, iyaw sa bagipasundayag ang kaimportante sa usa ka tukma na panahon og responsableng komunikasyon, ilabi na karong panahon na din higpit gikinahanglan gayud ang masaligan nga mga kaabag batok sa pagpakatap sa sayop nga impormasyon o fake news. In our line of work, kamo sa media, kami sa PNP, but on the public information, it is very important to have this kaning timely, accurate, and responsible communication. Labi na sa karon nga pahinganahon sa giingon sa akong classmate na in times of fake news, we really need a credible, reliable nga mga media partners. Kay kamo ang ga-shape sa perception sa ato ang community. Gipasabot usab ni GMA Regional TV News Producer Yap ang guidelines alang sa ethical and accurate police news reporting. Ilabi na sa paghatag pagtagad sa ethics nga angay sundon isip usa ka mamahayag samtang ana sa field or coverage. Uban sa prinsipyo sa kamatuoran ug insaktong impormasyon, independence, fairness and impartiality, humanity ug accountability. Ethics sa ka-journalist, sabihin mga ethics nga kailangan nato bantayan, especially pag mag-cover na ta, no? Mag-go out in the field. As journalists, we are the bridge, source of information, padulong dito sa mga normal na mga tao. Padulong sa ato ang mga viewers, sa ato ang mga listeners, sa ato ang mga followers. So we bridge that gap so that walay ma-left out. We bring them information, not just information, ato ang ginadala sila is the right and truth information. Sa laing bahin, gibutyag ni Police Major Revillas ang mga espesipikong operasyon ug mga saktong panahon kung kanusa lang makasulod ang mga media partners sa pag-cover niini. Gisugtan usab niya ang mga balaod nga nagpanalipod ug nagpatuman sa responsibilidad sa media. Specific nga mga operations nga kung kanus alang pwede makasulod ang ato ang mga media partners. And i-discuss po na to briefly ang mga laws protecting or laws nga challenges na to when we talk about our media friends or media partners. Butyag pa ni Police Major Villas ang pagigalayon sa media usa sa labing dakong hagit nga giatubang sa mga law enforcement operatives din matud pa niya. So nga na nakaingon man ka na mga media isa sa mga challenges, problema di ay ninyo? Yes. Why? Because over the years, ang PNP, ang problema na to is how we are being portrayed in the media. Isa na siya, but sa una to nga mga panahon, kung ato lang taon, 20 years na ko sa service, the PNP, more than 20 years na po siya nagsuffer sa reputation niya nga sa high negative jud. Ang PNP Media Relations Policy Orientation gipahigayon pinaagi sa koordinasyon ug aligon nga suporta sa Senso Ozames Administration ubos sa pagpanguna ni Mayor Attorney Henry India Fuamanal Jr. nga padayong naningkamot sa iyang commitment sa pagpalambo sa transparency, good governance ug inuusang pagtinabangay ug partisipasyon sa matag komunidad alang sa mas lapad ug epektibong pagpakaylap sa impormasyon.